Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. Inom og lacto-puffy. Long-term ang benefit niini sa panglawas, sigun pa sa pagtuon sa mga ngilngig na doktor. Apanapo ko'y sumpay nga tambag nimo, pero mulagi, gikan ng isa kong nakatunan sa taas na panahon. Pahimusli ang kaanyag og katahom samtang ikaw batanon pa. Tingali di pa ni mutuhop ni Moron. Apan moabot rang adlaw nga mingawon ka sa karaan nimong litrato samtang nagkalaos na imong panit. Do one thing every day that scares you. Pag video okay, ayaw binuangi ang kasing-kasing sa ubang tao. Ug ayaw pamugos nga higugmaon ka. Pagtupi po usahay. Ayaw usiki imong panahon sa pangabobo. Usahay ikaw ang maguna, usahay ikaw ang iwit. Ayaw pagdali sa katapusan imong kaugalingon ra ang imong kontra. Ipusa imong karaang mga love letters, ilabay mong mga daang bankbook. Jogging pud gamay. Ayaw karatol kung wa pa kakibawon sa imong buhaton sa kinabuhi. Daghan kong mga kailangan nga milyonaryo. Apan gakiat lang gyapon ang naong kay hangtod karon, wa gyapoy buot. Okay ra lagi ka. Likayi ang pork belly kung mahimo. Panggaa imong tuhod, mingawon ra ka na inigatiguang na nimo. Tingali maminyo ka. Tingali di. Tingali na kay mga anak. Tingali wa. Tingali magbuwag mo inig 40. Tingali mapare ka inig ka 60. Wa takibaw. Bisan unsa pa kataas imong naabtan, ayaw palabihigdaig ang kaugalingon. Hinay-hinay lang sa Facebook. Because in the long run, it will make you feel ugly. Timan daghang amigo nga mulabay lang, pero ang pingin tao ng pipila nga nag-agwanta ron nimo. Puyo ka diyod sa mga dagkong syudad aron di ka maignorante. Puyo ka diyod sa mga gagmayng lungsod aron makat-on kag maayong pamatasan.
ayaw pagdinaw. Get to know your parents. You never know when they'll be gone for good. Ayaw na na-eksperimentuhi imong buhok. Kay base nilig edad ni mong skwinta, mura na kag 98 tanahon. Pamili og tarong nga tambag. Pilia ang Lacto Puffy. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'll surrender. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamabuisyo! Mina mo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Huwebes sa tanang mga nag-anto sa ilang mga almoranas. Sa mga nadato tungod sa pagpanglupig, pamago o panikas o sa tanang mga estas dimas o mga barabas. Welcome dire sa tuang bagong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Happiness is real only when shared. Kanindot ka sa kalibutan kung ang tanan mo paambit sa iyang gasa. Dili babag ang kalisod para kita mo tabang tungod dili man kinahanglan pahandi ang itampo. Labi pa sa panahon karon, ngaggadibal ang kawadon ug naghari ang kasakit. Mas gikinahanglan ang kaluoy. Mas uhaw ang katilingban sa gugma. Ang pakigdait ug pakigtambayayon maoy tubag sa katilingban mao. Unsay misulti nimo, Bart? Okay kay Bart. Tapis ka latang. Tuod man ang Lacto Puffy ni duyog sa talagsaong hagit ug ni salmot sa usa ka community pantry. Didto nato gipahigayon sa Dan Borromeo ang maong kalihukan. Bisan ginagmay apan gipaninguha namo nga makahatag kitag mga pagkaon, mga dilata ug uban pang mga batakan nga kinahanglanon sa atong mga kabus nga lumulupyo. Tungod nakasabot mi nga ubay-ubay pa sa atong katawhan ang walay bakuna, amo silang giagda sa pag-inom sa produktong Lacto Puffy. Libre og walay bayad nga atong gitunol kanila ang lactobacillus nga mapalig-on sa immune system sa tao. Kanindot ka sa kalibutan kung ang tanan baskog ug himsog. Kanindot ka kung ang kalibutan abunda sa gugma ug pagtinabangay. Sa amuang pakighimamat sa mga lumulupyo, nakita namo ang ilang kalipay. Mga pagpasalamat ug paghandom nga mobalik ang Lacto Puffy sa ilang dapit. Ug tungod niani, nadasig kami nga mulusad ug mas dako ug mas halapad nga community Lacto Pantry.
Sakto si Presidente Rodrigo Duterte sa dihang niingon ni nga katukunong award or desisyon nga gipakanaog sa International Arbitration Court sa United Nations was just a piece of paper. Useless. Mas maayo palagi kuno ang daang kalendaryo ana kay pwede pang ipangtabanog. It is useless kay matud pa ang katong award human nga iyahang gipalawman pagmaayo ang diskusyon sa UN Convention on the Law of the Sea, mga provisions, mga doktrina, mga balaod ug uban pa nga galangkob og hapit 500 ka mga pahina or 500 pages. Wa gibisan usa nga nagmention nga giorderan ang China nga mupahawa sa teritoryo sa Pilipinas. Limang kaanang taas kayo ang diskusyon, mga punto legal, mga balaod internasyonal, mga doktrina sa dagat, mga doktrina sa isla, mga doktrina sa kalangitan. Himan-himan di ay, di mapatuman kay why sheriff nga masugo. Ita. Mas maayo palagi kuno ang lupon, kanang lupon ba dias barangay? Kay bation patag gamayng kabalaka kung matunulanta ng ilang mga sumon. Pero kanang desisyon sa UN, bisag gamay, wa gyoy nakurat ana. So akong balikon, ang order sa United Nations sa ilang arbitrary court, wa galangkob diha nga gimanduan ang China nga move-vacate aning pipila ka mga lugar nga ila nang giokuparan diha sa South China Sea. Wa say order diha nga nagmando sa Pilipinas nga kinahanglan magpatrol na ang atong mga Coast Guard kay aron pabantayan ang atuang mga teritoryo. Wa say mando didto sa ilang arbitration award nga nagpahimangno sa People's Liberation Army Navy to stay away sa mga economic zone nga iya sa Pilipinas. So kung mauna, unsa may bilian ng desisyon na? Unsa may gibuk-aton ana para sa Pilipinas? Namasinta nga mapalid ang barko sa insik sa tanto natong warawara anang atong papel? Bisan na lang gani sa pag-ingon nga, hoy China, kay sayop man mo sa pagpangangkon anang teritoryo sa Pilipinas, nahala, bayad na lang mugmulta. Wa gyapon. Ang Kangaroo Court gani ha, nga naar na sila maghiring-hiring ilawms lumboy, pero inig-ingon sa kutsilyo de huwes. Kay nanguha ka man og manok, nga wa manang hitstag iya, pagabayra na nimo sa imong kinabuhi. O silon dayon ka. Pero ang International Court, di kabuhat ana. Kay kanang ilang mga desisyon diha, in English gadaghan ana. In fact, ang award did not even order China nga ipadismantle ang ilabang mga gipatukod diha nga mga artificial nga isla. Kay nagtukod naman na sila kaugalingong isla somewhere diha sa South China Sea or sa West Philippine Sea. Unya, wa sa gyoy klaro ba kung ang Pilipinas angay bang pagabayran sa mga danyos nga nahimo human nga gitukod ng mga artificial nga isla sa China kay giguba ang atuabang mga coral reefs? Naabay man do ana nga mubayad silang damages? Wa. Igo ra gyud gisulti sa desisyon nga luoy kaayo atong mga isda kay wa na sila mga bay. But more than that, wa gyoy habol ang Pilipino. Pero kay bawo mo pilay nagasto sa Pilipinas para paglitigate anang isyu ha? Nga mobay akong gituhuan nga ni ulbog yun ang tanang kaspa ni Presidente Rodrigo Duterte kay tingali nakaamgo ang atong presidente nga niabot og 1 bilyon ka pesos ang gasto sa mga magbubuhis para lang nga taralo ng isyuha nga wa gid gani ni participate sa hearing ang China. Now, kining mao nga kantidad naglangkob lang ni sa mga professional fees, mga expenses nga atong gigasto didto sa mga grupos abogado, mga Washington-based ra ba ni sila nga law firm. Unya, doon napay tulo ka mga banggitang abogado kuno from London, napay gipangsweldoan nga 5-man panel. Unya, didto ni sila gi-accommodate, gipapuyo sa mga first class nga accommodation sa Hague.
Kapin si kwinta pagyud ka mga Philippine observers sa kining maong paghiring ang gibitbit sa atong mga abogado para lang nga mosaksi anang ilahang hiring-hiring didto sa International Court. Now, ang nakapait, which is wa ninigawa sa balita, kay lakip sa mga gakuyog-kuyog didto ang mga political advisor kaniadto ni kanhi Presidente Noynoy Aquino, kato si Rolando Llamas, NPA to. Ug napagiusa, mutuo sa di, lakip sa mga kuyog-kuyog nga nagpaharuhay dito sa Europa ang mismong asawa ni kanhi Supreme Court Justice Antonio Carpio. Kato si Bac Nguyen. Now you know. Nakatong 5 ka mga membro nga akong giingon nga naglangkob sa ilahang 5-man panel, pero tingaling lipaya na ron sa. Kay awaha ang nagkuha na to nga data, kada usa ato nila giswelduhan og tag 20 million pesos each or $400,000 matag usa ana nila. Wa pay labot sa hotel and airfare expenses. So nigasto ta aning tanan 1 billion pesos para lang sa usa ka papel nga gibutang-butangan lang og litra. Di mapatuman, di takapaningil, wala. Ang 1 million or ang 1 billion, tabla. Okay, unya sa di pa ko malimot, di ay ato lang ni pahinumduman gyapon ang ato ang mga paborito kaayo nga audience nga pwede ra gid mo nga mosunod nako nga mag-maintain sa inadlaw-adlaw na kong pag-intake aning lacto puffy kay mura gini panagang nga akong gitagana. Kay labi pa nga ako, usas mga pinakatalawan nga magpabakuna sa pangayawat nga ilikay tas mga sakit-sakit. Muna nga naniguro na lang gyud ko nga palig-uno na to ang kining ato ang immune system para mga kaigalaan nga luwas ta nga maglakaw-lakaw didto sa gawas. So muna nga di gyud ko malimot nga mutumardaan sa ako ang lacto puffy. Okay? Dito ko nung sayron sad sa Pikas Lawak kung unsa nay balita nga ihatod nato gikan ni Super B. Super B, balita ekonomi B. Mga balitang fake news. Super B. Kalimti ang mga adik sa balitang B. Uy, naaday mga adik ha. Angay ni silang ipatukang ha. Mayong pagtanaw diha. Uy, ato maning idol si Sir Choi Turalba. Uy, musta diya Sir Choi mo mga chik gagma diha. Okay. Si Darius Munoz, Edgardo Hasamal o gatong idol po si Brian Vega. Alright, padayon sa itong mga balitang fake news lokal. Sa itong mga balitang lokal, dakbayan sa Lapu-Lapu, magbutang og ticketing outlet tapad sa Mactan Bridge. Mao kini ang nauyunan sa konseho og ni Mayor Ahong Chan. Matud ba ni Mayor Chan angay og matarong lang papayron usa daan katong buot maghigog og magplano nga muambak diha sa taytayan sa Mactan. Gipasabot ni Mayor Chan nga unfair alang sa gobyerno nga kanunay na lang mo'y pagastuhon para sa pagpapintal o pagmuntara ng mga mahalon nga CCTV camera. Unya mo diretso laglayat ng ubang tao nga dili mo amot sa galastuhanan sa maintenance sa taytayan. Pinasikat sa taripa ang giluwatan sa Lapu-Lapu City Council.
ang matag ticket nagkantidad og 7,000 pesos alang sa babay og 10,000 pesos alang sa lalaki. Ang rason ni Mayor Chan nganong mahal ang ticket aron pag-discourage sa uban nga dili na lang maghikog. Og padayon na diri sa TikTok sa atong mga balita, fake news national. Og sa atong mga balitang nasyonal, human nga gitudlo isip bagong hepe sa Philippine National Police, si Lieutenant General Guillermo Eleazar. Ang unang agresibong lakang nga himuon nini mao ang pag-tree planting. Si Eleazar nagkanayon nga pinasubay kini sa war against drugs nga napasiugdahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Matud pang General Eleazar ang tree planting mao'y tubag sa nagpadayo nga pagkuyanap sa mga marijuana plants diri sa Pilipinas. O tungod niya ni buot niyang ilisan o mga punuan sa Jimelina, lubi o saging. Ang tanang yuta sa kabukiran aron dili na katubuan o marijuana. Plano sab ni Eleazar nga imbitaron ang mga aktivistang walhon tama sa KMU, Anak Bayan, Anak Pawis o Bayan Muna nga mutabang sa pagpananom. Imbes ana lang sdan magsigig-sagit o kausaban alang sa usa ka katilingban nga dili gustong magusa. Sugdan ang tree planting sa PNP sunod semana o pagkatawgon kini nga Uplan Tanim Bal. O din natapos ang atong mga balitang fake news. Bubalik ta sa studio. Busy guys G studio. Nag-andam mga lisos munggos para sa iyang tree planting. Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Now, ang Cebu City Council ni hatag og authority ngadto ni Cebu City Mayor Edgardo Labella para lagi nga makapamalit na ta og mga bakuna. Ang pinaka-latest na to nga nasayran ron nga bisag mag-unsa pa sila og ligwat para nga makasecure gyud ang Cebu City og kaugalingon nga bakuna, pero wa gyud gyapon ta hangtod karong mga taknaa. Naay standby fund nga 500 million. Wa na gigasto. Gani si Mayor Edgardo Labella ni issue na og letter of intent for 100 million worth of Novavax and 100 million peso worth of AstraZeneca para unta nga moy isupply diri sa Cebu City. Pero mula gina hangtod karon wa pagyoy na pirmahan nga agreement. Suma total zero. Duha ra gyud ni kasenaryo akong nakita. Una, niatras ang mga langyaw nga supplier tungod tingali kay gidak-an komisyon. Ikaduha, di nagitingali madawat ning atong kwarta. Nara ana. So ang sanggunian or ang City Council niadtong Biyernes
pinaagi sa motion nga gipasangat ni Konsehal Raymond Garcia nga ila na sab kunong imbitaron ang mga representative sa kining naggama aning moderna nga bakuna ug ang Gamaleya Research Institute nga mosay naggama aning Sputnik V nga bakuna nga iapod ginama sa Russia. Ilang gusto nga patambungan o patambungon diha sa ilang special session ug adto nila kutik-kutihon sa pagpangutana kung makatarunganon ba nga kini na lang mga produkto atong kumprahon. Paspasin na ninyo inyong sabot-sabot. Uy. Pila na ba yung SOP ro diha? 20%? 30%? 40%? Murag na problema ni sila kay lisod man gud ni pasabton ning mga langyaw o kining mga foreign nga supplier kung unsa ng SOP. Kaya sa man mo pag-explica sa mga taga-Russian, can you give me 20% SOP? 30% SOP? Yang itubag sa mga Ruso? Are you crazy? What is SOP? Is it corruption? Are you insane? We do not know about SOP. Ignon pala mo pagtubag. Kaya wa man sila naanad og kawat. So niadtong session pagka-Bernes, gibutiag pagyud ni Vice Mayor Michael Rama nga dunay gi-estimate niya nga kantidad, mga around 2 billion pesos para sa 1.4 million ka mga doses nga vaccine nga pwedeng gamiton diri sa Dakbayan, Sugbo. Pero again, hangtod karong mga orasa, wa lang gihapon. Mangutana na sad ko. Sige pataan eh. Okay, wala tayo igong oras ato ang panagkuyog karong mga takna nya kung nakamatikod mo naa na ta sa YouTube ron nga nag-live, naa na ta sa YouTube ron nga nagtingog. Kay nakabantay maguming Super B nga murag naa may problema sa Facebook kay nay usahay gyud nga kini bang muratag bouncing check mo untol ang amo ang ang atong video nga daghan ng mga reklamo nga di sila katiwas, usay maglibog sila kay magputol-putol, so ni shift me sa YouTube. So ma-access ra man gyapon na ninyo. Unya mo bitaw nga nalipay ra sad ko ni ani kay at least madungagan ang among subscriber kay hangtod karon upat ra mi kabuok. Ako, si Super B, akong asawa, ug ang asawa ni Super B. Upat ra mi nga mga subscriber sa among YouTube. So nag-YouTube na mi sa pangayawat nga mo daghan. Okay? Unya by way of practice, ato gyapong atngan ang ato ang mga featured artist nga mga Bisaya kay nahimo naman ning tradisyon nato nga every end portion sa program mupatukar kita sa mga musika nga ginama sa atong mga lokal nga mga musikero. So ato silang paminahon karong taud-taud. And lastly, ay gitaw kalimot nga mo like and share sa ato ang Facebook page. And of course, ako nang i-mention sa atong YouTube channel. Pwede mo subscribe. And makasearch muna mo diya sa Spotify o sa iTunes. Katong mga gusto ba nga maminaw lang, di ka na mo tanaw sa kunaw, okay rasad. Okay? So, daghang kay salamat sa iyong pagtamod kining ato ang pinobre nga program. Ay gyud kalimot, halang doon si Bathala Labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Oh amiga, dili ka kumon. Lahi ka tirada, lahi ka tirada. Murag Maria Clara pero napagkahangon. Pina-inosente pero di ay bigaan. Okay, verse 1, my name is Philly. Your girl is acting silly. You better send a prayer like DeAndrea Buccelli. I'm good, but I'm hood. She asks me what's good. Never tell me, baby, because you know what it should. Ain't got no money, don't ask. Broke, but ain't no poor. Bank be running low, but I'ma still keep it Gito. Estilo makabuang, sa tutok madala. Dili ni hinambog, pangutan na pa sila. Asaka, veterano ne. Sweet ni sinanggaw ina mauunsa pa. Ay pasiplat-siplat, aritas gawas. At tusamo ta magtiwas, balay-balay maglangas. Antikilay pagawas para manginit ang duha. Kibaw
count sa'y sunod. Stroke your body, gitara. Make you scream, matingala silang yaya. Pinug-anay till the dawn. Ay kabala ka iguman ato dire. Iatod lagi tika. Amiga, dili ka kumon. Lahi kag tirada, lahi kag tirada. Murag Maria Clara pero napagkahangon. Pinainosente pero di ay bigaan. Oh amiga, dili ka kumon. Lahi kag tirada, lahi kag tirada. Murag Maria Clara pero nay pagkahangon. Pinainosente pero di ay bigaon. Istorya tagdinod anay Nga ba juga dahi Asamari mong balay Ato lang daw magtambay Aglinya sa mga marukoy na gusto mo tira Ilahalang apas They just want what's in your pen I'm just different though Gusto ko ni mo Tagailan ko kansa sa imo Guma Wala nilain pa Manguyap ko Ako'y sugta Ayaw lang ko Kung pastira Kaya ko ba Radyo di ka Ang invensyon Radyo na ako Kay magminyo Ratang duha Let me love a Maria Clara Yeah, let me love a Maria Clara Let me love you Maria Clara Just like you Oh amiga, dili ka kumon. Lahi kag tirada, lahi kag tirada. Murag Maria Clara pero napagkahangon. Pinainosente pero di ay bigaan. Oh amiga, dili ka kumon. Lahi kag tirada, lahi kag tirada. Murag Maria Clara pero nay pagkahangol. Pinainosente pero di ay bigaon. The Not So Late Show with Jason Monteclar.